Pundok sa Madasigong Masloganon of Mariano L. Espera Jr. National High School, District Number 6. District Head, Public Schools District Supervisor, Dr. Cheryl B. Hias. School Principal, Dr. Emma Colon. Contingent Coordinator, Annalisa Valdez. Choreographer, Maximar Custodio. Dance Masters, Precious Marquis, Ivan Ragusa, Len Gray, March Day Summer Rica, John Ray Acosta, and Nard Alarde. Mustard Butterflies, Maslo, Colin Cruz, Togono. Santa Yung Norte, Maslog under the Honorable Alberto Olivar. Colin Cruz under the Honorable Lindy Arioja. Togono under the Honorable Quezonciano Medio. And Sandayong Norte under the Honorable Victor Batoo. Contingent number 8, Pundok sa Madasigong Masloganon of Mariano L. Espera Jr. National High School. Ang istasyonan sa Barangay Maslog, usa ka pultahan nga nagiusa sa katawhan kung nagdala sa mga produkto sa kauswagan. Apan sama sa tanang sugilanon, ang tingog sa tren mihilom. Apan ang istasyonan, nagpabiling lingkong haligi sa kasaysayan nga puno sa paningkamot ug paglaom sa tanang Danawanon. Ug sama kapusog sa dagan sa tren ang takbayan sa Danao, nahimong sentro sa industriya, turismo ug negosyo. Kaya ang kagahapon nahimong giya sa karon, ug ang karon mao'y hulagway sa kalambuan. Handuraon ta ang larawan sa atong pinalanggang dakbayan. Danao, here and now, Sidlak Danao! You're going to witness not just a performance, but a declaration of identity. Our Danao City, where faith meets progress, where tradition fuels innovation, where the past and present dance together to shape the future. Danao City is more than ready. Danao, it's your time to shine. Tayo, mahiga na umaka,
Contingent number 8.